Hey, what's up mga tambalos-los? Na ako dire kay wala ko dira ug naapod ka dira kay wala ka dire. Welcome back and again and again. Na ako'y kwento na pud sa inyo ha. Ang title ani kay si Bugo o si Bright nga nanghungkab sa dato. Kani si Bright gabi gid ka hungkab ni. What? Sa rin hungkabon ni sa balay sa dato. Hungkab. Nai sa kadlaw hungkab si Bright dito sa dato. Saka sa dito sa gate. Saka sa gate. Tanaw niya dito, gabihan niya mga pultahan. At siya ito. Panghuong to niya mga kanon dito sa dato. Unsa yung mga sudan sa mga dato. Kay gutom po to si Bright. Hungkab siya. Di siya pangkab. Na ang kanang taklob sa kaldero. Nahagbong man. Anak po tong dato. Tag-iyan to sa balay. Anak tong dato. Siya. Unsa man na? Anak po si Bright. Meow! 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 Wala. Sakpan si Bright. Kay nagpairang-iring na siya. Anak gurot ng dato nga. Iring ra. Wala to. Ato gawas na si Bright. Kaya nakakuha ng mga sudan, mga chicken joy, mga litson. Ato na si Bright ito sa kwan. Ilabugo. Ang kaon siya. Tanaw ras bugo. Tanaw ras bugo siya. Naglaway sa bugo ba? Kaduhang hungkab ni Bright. Hungkab na po si Bright ito. Taging-ting naman po ng kaliro. Ting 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 ting. Anak na po itong dato. Unsa man na? Anak na po ito si Bright. Meow! Meow! Nakahungkab din si Bright. Ato si Bright dito na po kabugo. Naglaway magini si Bugo. Anak to si Bugo. Bright, asa man kanang hungkab anak? Anak po to si Bright. Dito sa dato, to sa unahan. Ana siya nga pairing-iring lang. Anak ato rin dagan ato din si Bugo dito pagkagabi eh. Adto si Bugo, hungkab Bugo dito. Tagingting man ang kanang kuan. Tagingting man ang kaldero. Taklos kaldero. Anak po tong anang dato. Unsa man na? Anak na, kuha na ni Bugo nga magpairing-iring lang. Anak ko si Bugo. Pairing-iring lang.